and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ha? Og nakita mo kanang taas nga scene nga gihimong koral? Oh, Sa liyon niya na, gitukod na ay nga akong gingharian by butoy. yay ka! Okay. Mao na. Unsa? Oh. Ay, lagot sa unsa diha. Basta mao na. Ade? Mao na. Mao na, bay. Nakita na ko ang gibuhat nga building-building dito. Unya? Iya mo gigunong taon to plasyo taon. Pero pa mo man. Ok. Grabihan lagi kaayo. Dakua bay sido lagi. Building-building? Building-building. Tinuod ka na? Building-building? Di ba? Wa pa mo man di building-building ba? Oo. Oh, naunsam di siya eh. Unsa de? Nya nindot kay lokasyon oy. Sabot ka lokasyon na. Unsa man na siya? Kanang lugar ba? Ah. Nindot kayo. Naa sa babaw makita ang dagat. Ug ang syudad makita pod. Sus, yay ka lagi kayo. Yay ka! Nindot tagod. Lagi? Pero bay, Oh, dadako sa maong lugar, bay butoy. unsa? Sige na, bay butoy. Dadako sa maong lugar. Gusto ko nga makita ko ang gingon mo nga malapalasyo nga gibuhat ti Manong Simeon. Oh, pero may sido lisod kay tingalig. Kiring kuan bay. Kiring Saman. ayaw kadlok bay. Basta dadalan ko sa maong lugar. Sige na, bay butoy. Hi, Mati sa Sando. Doon naman tigilakaw. Mao ba? Kuya, what is naitabo, no? Ha? Saon sa man? Katugog gipusil si Simeon. Pero nakahimo pa siya sa pag-ayos si kaugalingon. Taod-taod naman to. Oh, oo, pero... May istorya magito na to ba? Kay... Ay, grabe gito, uy. Di ko interesado may tungod ato. Doon na ta sa mall. Okay. Nilikay siya nga matapik na mo si Simeon. Pero... Moabot rin panahon nga maangkon ka ni Simeon ako. Maangkon ka na mo, na. Mao na yung lugar na bay. Pero rin na ta kay mailhan niya ta sa guard town nga gabantay taon sa gipuy-an malapalasyo taon ni Bay Simeon. Ha? Dili na ta. Sigurado ka bay? Mauna ni bay? Ala no, sige kong balik-balik din di muta na juga. Aninaw na kong poste. Oy, may numero 190. Mauna gini bay? Oh, mao ni. Tibanaan ko ng numero ha bay? Mao na. Mingaw ning lugar ha. Wa kayo yung mga bay. Pero nindot ogdan. Siya ba nagpa-ispalto? Ha? Siya nagpa-ispalto. So day? Oh. Ispaltado na talaga. Ta. Oo bay. Pagliko di mo sunahan, tuong bahin, mo na daan ritso sa plasyo. Kiring kalubihan bay iya sa day? Siya nagtanong man eh. Oo. Ha? Ano na di ha, saminto na na, ya diri, ispalto. Saminto. Indot kaysa. Ispalto. Oh. Maur na. Okay, sige bay. Mamalik na ta syudad. Sige. So, balik. Balik na tao niya, ikot sa balik ka din eh. Matultulan ko na ning lugar bay. Dali ring tultulon. Di ba nila yung ispalto? Oo bay. Sige ha. Samo anong poste, numeros poste. 190. Oh, kana. Tibanaan ko ginabay. Sige. Bubalik ako din bay. Nga ako na lang usa. Okay. Aron dili ka masabit kon dili ka masabit bay kon pananglit ha. Mapakyas ko sa akong buhaton. Pero pagbantay ka, balik ka din eh ha. Oo bay butoy. Kinahanglan mo balik ko din. Pero kinahanglan yun, bay. O, unsa may hunahuna ni mo, bay, Sindo? Unsa mo na yung plano ni mo nga bubalik man yun ka din eh ha? Kadiyat ang una, ha? Sugo sa lawas. Okay. Mag-order na lang ko. Sige. Same lang gihapon akong imnon. Thanks. Hain man ka si Sando. Di man makontak niya sa cellphone. Excuse me, sang linya. Ikaw? Oh, muara.
Huwag ka muna kini. What a small world. Nagkita kita din eh. Oh, nag-aabot kini ay. Excuse me. Kariot lang. Ang akong Ay, buhi. I'm sorry. I know nga nasukok ka na ako tungod kay napasakitan ako sa sindo. And I'm sorry for that. Nakalitan lang ko niya. Wato na ako to yun. Pero nabuhat mo na. Sa kaingon ko na nakalitan lang ko. Kaya mo ko pamugos kini ba nga ako ang nagkuha sa kamot ng Tatay Kadyo. Bago ito nga aron mahumana. Aron wala mangulit na ako. Giangkon ko na lang. Unsa? Magkaroon tinuod, giangkon ako. Nilakaw ko pero gikunita niya nga kumbugton mo ito nga sa akong kalagot nga nagkubanan nga akong karipay sa pagkong tuig. Lalubag ko niyang kamutog na pasakitan ako siya. Pero dili kita na ako intensyon nga pasakitan ako. Kumanghon ko na ako. O kaniya, kita akong kumo tanawa nga mga tudlo na ako. Nasamad ni kay gisukbag ko ang bungbong nga siminto tungod sa akong kalagot nga napasakitan na ako si Sinto. Nihilak siya. Huwag ko ito yung kapasakitan ako nga ako isuon tungod kay mahal ko si Sinto. Gani gusto ko siyang kuhaon. Papoy unuban ka na ako pero dili siya. O kaya pa kung gipasangilan nga ako may nagkuha sa kamuti Tatay Kadyo. Grabe. Talagang grabe kay si Sindo. Nga makahusga ka na ako. Dili ko ingon anak ka na utan. Gani na kamot ko nga madato ko. Mabuhi ko. Mao nga gigamit ko sa katarong nga akong abilidad sa pagpanambal nga gibili ni Tatay Tad. Sa ako kabahan diri ka na ako. Tatay Kadyo. Mao nga niya. Nilampos ako. Nanunahan ako. O sa iyang kasuya gigamit niya kamo. Kamo'y gigamit. Kamo sa imong amahan. Nakuha pa niya ang inyong simpatiyan. Nasuko, kamo ka na ako. Nga no, saba niya mga ambisyon. Saba niya ang gusto ba na ito? Ang gusto ba dato sa maayong pamaagi? Ha? Dili man tingali. Mga pasaylo ako. Buwana. Dili ko ingon ni anak grautan. Nasuya lang gining manghud na ako. Si Sindo, mao nga ako. Ako ang iyang iduot, nga ako ang nagkuha sa tong kamot sa among amahan. Pasaylo ako, Buwana. Pasaylo ako. Ganuman ko. Naglipog ko. Seryoso kayo si Simeon. Gani, nihilak siya bisan og daghang tao nga nakakita niya. Di ko magpadasa kung kibati. Pero, murag naluoy ko ni Simeon. Tinud anay nga nihilak siya. Artistahin sila ko. Nakita ko sa panagpani mo, nga naglibo si magbibati sa kaluoy nga nagtanaw nga diri ka na ako kanagila. Sinudanan pagkato Sindo. Sinudanan pagkato aron tus maghilak sa tumang kasakit. Pantuson ko ikaw Sindo. Pantuson ko ikaw. Unsa? Dinhi si Simeon? Ay naman. Nilakaw na. Hey, what's wrong with you? Kalawang good. BFF. Si Simeon. Oh, nga naman siya, ha? BFF? Naghilak siya. Oh, ha? Naghilak? Nga naman. Paminaw. Ingon ini ang nahitabo. Salamat sa paghatod mo na ako, Bay Butoy. Ano problem? Nindot ko tag car. Noon sa kay. Sige, bye. Tuanas, Bay Butoy. Ugma, balikon ko itong lugar. Kinahanglan masuito ko sa mga lugar. Kinahanglan yun. Sindo. Mayo kay aniya ka na. Ang Tito Jimmy. Dali, kuyogi ko. Doon na kita'y doon. Ha?
Asa man ta, Tito Jimmy? Luoya sad no ni Simeon. Nihilak yun siya. Buot ipasabot nga, tinuod ang yung gisulti ni mo. Ambot pa, BFF. Naglipog ko. Pero ako, BFF, wabig ko magunahuna nga daotan si Simeon. Gusto sa tingali ba nga, naningkamot siya nga dato siya. Imagine na gutong ilang isla nga, gipuy-an good, bisan ikaw, uy. Maningkamot gyud ka nga, makalingkaw sa kalisod atong lugar ha, uy. BFF, og si Simeon, kugihan lang yun to. Maog tungod sa iyang pagpaningkamot, gigamit niyang abilidad nga iyang nahuktan. Ang papanambal, maong nadato siya. Sobra ka dato. Og daila pa nga, bantog nga tambalan. Og gani, sa ako na ibawaan, gitawag na siya nga manuluwas Simeon. Gani, makita mo sa television, sa newspaper, bisan gani sa social media, trending ang iyong pagkatambalan o pagkamilyonaryo. Di ka gupta na siya sa katawhan. Daghan ang gusto magpatambal niya. Bisan gani ang mga politician nga dunay sakit, ilabi na nga dunay cancer, anha na niya magpatambal. Eh, imagine, grabe na siya ka-popular. O bisan gani ang iyong kinabuhi, doon na nang ninguha. Ambot pa, BFF. Naglibugit ko. Kung angay ba na ako siyang tuhuan? O unsa? Basta, naglibog ko. BFF, way aso nga makumkum. Timani ka na. O gawas ra gihapon ka matuoran. Og si kinsa kanila ni Sendo og Simeon ang tinuod nga tao. Nga way sagol nga pagkatimonyo. Steph. Tito Jimmy, kadagan kong tao din eh. O sa man party? Oh, Sindo. O gabi ni mo. Di asa ron din si Simeon. Unsa? Imbitado sa siya din hining maong exclusive party, ha? Nakakita ka niya nang nagtapok sa Picas table, ha? Oh. Tiyan sila niya. Mga masakit na. Dunay cancer. Unsa? O nagpaabot na sila ni Simeon. Aron magpatambal. Mao ba? Kaya ba kay kinsay nag-organize din Kinsa, Tito Jimmy? Kumpare na ko. Nga suod usab ni Simeon. Unsa? Mao ka na. Dali, ipailaila ko sa bikaw sa akong mga suod nga igala, ha? Dali na yun. Ni aday din si Manay Simeon. Ni aday siya karon din Magkita sad ni. Mga kumpare! Doon ako'y ipaila-ila ka ninyo. Ila-ilahan ninyo ang tao nga nag-ayo ka nako. Kinsa siya, pare? Siya si Sendo. Ang banggitan ay kong mananambal. Kinsa ang gusto magpatambal sa kong suod nga higala nga si Sendo? Kinsa ninyo? Ha? Tito Jimmy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!